The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Philippians 4:6-7, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Hebrews 11:6, without faith it is impossible to please God. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. Isaiah 55:11, so shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I send it. Psalm 147:3-5, he heals the brokenhearted and binds up their wounds. He counts the number of the stars. He calls them all by name. Great is our Lord and mighty in power. His understanding is infinite. 2 Timothy 2:12, if we endure, we shall also reign with him. If we deny him, he also will deny us. Before we start our Bible study, nilingadlaw gikinahanglan ng atong pagsunod sa atong nandan nga ingnon ta standard operating procedure. Gikinahanglan nga atong limpyuhan ang atong kalag sa dili pa kita tuon sa pulong sa Dios. Kaya ang balang Espiritu Santo, which is the only teacher of truth, cannot function in his ministry, the teaching ministry. Kaya na may babag ang atong mga sala nga atong nahimo nining adlaw, kung dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga amahan, then makabalda kini, makababag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us use now the principle of 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you are facing is not naming or acknowledging or confessing your sins to God. It is using your free will, God-given free will, so you can make the most important decision in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Therefore, sa hilom, magampo ta, agig pangandam. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain na sa adlaw nga imong gipadangat kanamo kini. Gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesya, imong grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi papan. Ang imong plano sa among kinabuhi nagalihok pa man, kung busa nagapahimulos kami. Niining kay gayunan nga kami padayon sa tuon sa imong pulong aron makasibog nga
kami nga sa unahan, we can advance in our spiritual life. Salamat, nining grasya, nga pagtuon sa imong pulong, lamdagi kami, patinawi kami sa imong balang Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maingad daw sa tanan atong mga subscribers, sa atong mga higala, atong mga silingan, mga suki na nga nagasunod gyud ning atong ministry faithfully, consistently and persistently. Mao kini ang akong pagampo nga ang atong mga subscribers nagapadayon nagayod sa pag sutoy sa ilang Kristohanong pagkinabuhi in their spiritual life. So pinagi niining atong gibuhat, this is to push through sa atong spiritual momentum. So niya pa kita magadupot niining atong tunanan nga atong isugdan kagahapon nga the great power experiment. May nung danon pag-ayo kining pagkat-on niining maong pagtulunan una sa tanan, great power experiment. Ato ni gihubad binisaya nga ang mamantay binisaya yung lumad eksperimento na lang itong gigamit. Ang pag-eksperimentos dakong gahom. Pagsuway niini. Ang pag-eksperimento God, pagsuway. Gusto? Unas tanan. Ako kang pangutan nun pag-usab. Unsa man ang eksperimento? What is an experiment? Well, sa in English, ako define as it is an operation undertaken for the purpose of discovering something unknown or of testing a principle, a supposition, or an effort. Okay? So, hindi na lang kinahanglan tingali nagbinisay na to. Kining atong giingon nga it is an operation, kalihukan kini nga sa tuyo nga atong madiskubrihan ang usa ka butang nga wa na to masayre or sa pagsuway sa usa ka prinsipyo, sa pangagpas o epekto. Okay? I hope na hubad na to tinuod nga binisaya. Okay. So, ato makita nga pag-eksperimento kana nila itong gamito na pag-eksperimento o pagsuway, may nungdanon pagayo. Labi na sa atong pag-eskwela pa, in our schooling, kay kining eksperimento God, gibahin kinis duha, lecture o laboratory. Diba? So, kining doktrina, the great power experiment, nagagamit po og eksperimento. But sa doktrina, patinaw kini nga dunay duha ka mga eksperimento. Ang eksperimento bahin sa hypostatic union ni Ginoong Hesukristo, duha niya ka kinaiya sa Dios o kinaiya sa tao, hingpit na sila, og ang second power experiment sa kanang katuigan sa simbahan. So, without making an experiment or making these clear, dili ito makasabot ni ining maong mga doktrina. Di ba? Mao na nga atong himuat kini og pag-eksperimento. Again, the experiment is the tangible result of a policy that it is true. Kaya sa dekrito sa Dios, divine decrees, ang Dios nasayo na mas tanan. Naibawaan na niya ang tanan. That's going to happen sa kasaysayan sa tao. Mao na foreknowledge. Okay? So, kung moingon kita nga great power experiment, kita makasabot nga ang Dios nasayod totally. Everything nga
mahitabo. Okay? So, if a believer consistently and persistently nagatuon siya sa pulong sa Dios, makasabot yun siya sa mga prinsipyo nga nagapaluyo sa bisag unsang doktrina sama ni ining great power experiment. So, therefore, the noun experiment nakahulugan kini to bring about a desired result or purpose and the tangible results or policy. So we have to have an experiment. Nanginahanglan kita aron sa ingon yana to make the doctrines very clear to us. Okay? So kagahapon atong gibiyaan katong bahin sa pagpuyo ni Ginoong Kristo ning kalibutan na sa una niyang pagani in his first advent. He used the prototype divine dynasty. Mao man nangan sa iyang divine dynasty. Okay ba naman kung sa buta sa dynasty, ha? Ako kang patinawan na usab nga kining pulo nga dynasty dili na mabasa dis Biblia, wala. Cannot be found. Kini nga tong paggamit ning terminolohiya nga dynasty pagpatinaw lang pagpaklaro gyud. You see, sama tong akong gihatag nimong ihemplo nga sama nga moadto kag usa ka lasang nga kinahanglan imo gidang hawanan una, imo hagbasan una aron tulid ang imong agi niya na. You see, sama nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Doon natin mga terminology nga gigamit kini alang sa pagpatinaw, pagpaklaro gyud sabot sa pulong sa Dios. You see? So dynasty, actually ang dynasty kombinasyon is duha ka Grigong pulong, dunamis which means power, og sphere or sphera nga nagpasabot og sphere, lugar. So kung tapuon nimo ng duha, lugar kini o dapit kini nga may gahom sa Dios. Kay divine man. Kasabot ka? So mo na nga ang iyang gigamit nga dynasty gigamit ni Ginoong Kristo sa iyang unang pagani dinhi first advent gitawag og prototype divine dynasty. Apanalang ka natong mga magtutuo ubos sa katuigan sa simbahan in the church age, ang atong dynasty gitawag na operational na, dili na prototype. Okay? So, kitang mga magtutuo din sa katuigan sa simbahan are now supposed to use our operational divine dynasty. And by the way, kining operational divine dynasty is a mental attitude. This is a system of thinking niya sa itong pangunahuna. Kaya actually, the Christian way of life is a mental attitude life. Makabakaibaon niya na. So, from now on, stand on this principle that the Christian way of life, gawas nga supernatural way of life, is a mental attitude life. Kahimtang sa pangunahuna. So, kung si kahimtang sa mong pangunahuna, then that is your kanang Christian way of life. So, okay, balik ta ni Ginoong Kristo sa iyang ministry, okay? Ang iyang ministry sa una niyang paganhi was divided into two. Diyan sa Mateo Kapitulo 5, bahin sa Sermon on the Mount. Kay niya ng panahon sa iyang paghatag og kanang unsa to binasiya og sermon, kanang iyang sermon. Maglisod naman sa itong binisaya niya ang iyang pagwali. Okay, na sakpan ra gyud. Ang iyang pagwali didto sa bungtod, Sermon on the Mount. Didto iyang gipadayag ang iyang kaugalingon ingon nga Mesiyas. He presented himself as the Messiah. Mao kanay una nga ministry. Ikaduha,
he presented himself nga mao ang prinsipe nga pangulo sa simbahan, the prince ruler of the church. He first pronounced and presented about the mystery doctrine. Mystery na kana sa kapitulo 14 sa libro ni Juan, versikulo 17. John 14:17. So, mi presentar si Ginoo Jesucristo sa iyang credential ingon nga Mesiyas. Apan gidawat ba siya sa iyang kaugalingong mga katawan? Wa. He was rejected instead by the Jews, his own people. So din man tamuhon nung kagapon. So after their rejection, human sa ilang pagsalikway, si Ginoong Jesucristo miusab sa iyang tunada. He changed his tone og karon he introduced the mystery doctrine of the church age. Iyan ang ipadayag ang mga tinago nga mga pagtulunan sa katuigan sa simbahan. Now, but our Lord in Matthew 24 and 25, mga kapitulo niya, nagahisgot na siya bahin sa tribulation o sa millennium. Naon sa maning tribulation? Ako lang kang ipasingit lang nato ni. Ang tribulation, pito kini ka literal nga mga katuigan nga kinagrabihan, kinapaitan, kinangilngigan, kinamakalisang nga katuigan. Din hini kalibutan, ha? Human gyud sa rapture. Mao ni mubanos. Human kita sakgawa. Human ang simbahan sakgawa, that is otherwise called resurrection of the church. Kita man ang church. Human ta sakgawa, kuhaon ta ni Ginoong Jesucristo. Okay, from the face of the earth. Kuhaon kita in that rapture time, unya mubanos dayon. Of course, ang musunod yun na mao tong bema seat, kung iyon mo, judgment seat of Christ, evaluation time sa atong mga binuhatan. Unya human niya na mao na ang tribulation period. 7 literal years. Human, okay, lakturo na lang nato ni. Ini kahuman gyud niya ng tribulation period nga 7 years, mubanos na, mubalik na si Ginoong Jesucristo. Sabtagi na, ha? Sundan ni. Si Ginoong Jesucristo mubalik. That is the second coming of the Lord Jesus Christ. Mubalik siya sa ikaduhang pagbalik, second coming, dala na kanato ng mga magtotoo. Paubanon ta niya. Pagkiton ta, unsaon niya pagpatay sa pila ka milyon ka mga kasundawhan dito sa Israel. Ug iya kadtong pamatyon during the kanang pagkanaog ng gyud ng Jesucristo sa second coming uban kanato. You see? No, di lang nato kini we cannot expand more on this because that's a different study. So anyway, in the later time, sa maabot, ato kagihapon ka ng hisgutan. So, si Ginoong Jesucristo, sa Mateo 24:25, nagahisgot na siya bahin sa tribulation o sa millennium. Now, by the way, sa pagkaron, ini atong katuigan sa simbahan, we are believers of the church age. Gipahimangnuan kita, gimanduan kita, gipasidanan kita, o gidasig kita sa Dios nga ato gyung kanang silsil kining bahin sa divine atmosphere. Dapit nga may gahom sa Dios. Unya duna kini 8 ka mga ganghaan. There are 8 gates. So divine atmosphere. Turagon ning isingit gamay.
Ang nag-unag yung ganghaan kini, pultahan, mao ang gitawag og power gate. Okay? Lakbitan lang nato ni power gate. Ikaduha, basic Christian modus operandi. Okay, mao na ikaduha. Ikatulo, enforced and genuine humility, producing objectivity and teachability. Okay, mao na ikatulo. Ikaupat, ang perception, metabolization and application of Bible doctrine. Gate 4. Unya ang gate 5, cognitive self-confidence, personal love for God the Father. Ano ikalima na? Ikaunom, spiritual autonomy, cognitive independence, impersonal love. Okay? Number 7, muagi na kita karon og momentum testing. Then, pagka kanang human yan ang ikapito, nga nakapasar kita sa momentum testing, then musod na ta si ikawalo, nga ganghaan, which is spiritual maturity. The winner's gate na. Kita mga mananaog na inig, sod na nato niya ng maong ganghaan. So, mao na, ako lang itong gilakbitan, the 8 gates of the operational divine sphere. Now, ang atong Ginoong Jesucristo resisted sin and evil. Okay? Iyag yung giharong yun. Yan, tubang yun niya. Wag yun siya magpadaog sa sala o sa kadautan. He remained inside sa iyang prototype divine sphere. He remained perfect sa iyang humanity. Iyang pagkatao ba? May hinungdan nga kita, he who believes in him shall have everlasting life. Mao man gisulti sa John 3:36. Therefore, ang buhat sa atong Ginoong Jesucristo dito sa cross, igo na gyud, mas sufficient. Man's work cannot and can never add to what our Lord has done on the cross. Di na. Kaya humana. Katong pagbungat gyud sa baba ni Ginoong Jesucristo, tetelestai, ano siya buta sabot. Humana. Tapos na. So, ang buhat ni Ginoong Jesucristo, di na madugangan sa buhat sa tao. Di na. Ang sa gisulti di si Piso 2, 8 ug 9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Napod sa Titos 3:5, not of works can one be saved. No. John 3:36, ako na pong kutloon pag-usap. He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. John 3:18, ang sa gisulti. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Our Lord was alive sa dihang iyang tiwas gyud ang iyang mission. When he completed his mission, tetelestai, it is finished. Now, sayod bantang si Ginoong Jesucristo namatay siya sa makaduha dito sa cross, physical o spiritual. Ang nakaluwas nato dili ang physical, kundi ang spiritual. He judiciously was separated from God the Father. Tungod kay namatay siya alang sa atong mga sala. For 3 hours. Ang iyang physical nga kamatayon was unique. Dili gyud kasagaran.
He said, "No one can take away my life but me." Nagisultig yung Ginoong Kristo. Why maka tangtang sa akong kinabuhi? Why maka kanang kuha sa akong kinabuhi? Gawas ka nako. Our Lord's substitutionary death was the greatest factor in the great power experiment sa iyang hypostatic union. The greatest factor. That was when He was judged. Nagihukman na siya sa tungod sa atong mga sala. He bore practically every sin of every person. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. So, gitabangan siya. Gipaluyuhan sa Espiritu Santo ang iyang pagdawat sa atong tanang mga sala. Every sin of every person, pinagi lamang kadto sa gahom sa Espiritu Santo. Yan itong iyang unang pag-anhi. Si Ginoong Jesucristo misugod sa proclaim, sa may Visayan proclaim, iyang pagpadayag sa gingharian. Pinagi sa iyang pagwali dito sa bungtod, the Sermon on the Mount, na sa Mateo 5, bahin kini sa the Beatitudes. Apan ang mga Hudiyo, negatibo man sila, they rejected Him. Ila siyang gisalikway. Og tungon nini, si Ginoong Jesucristo lagi sa kungingon, miusab na sa iyang proclamation of the kingdom to the church karon na, then followed by tribulation. Tungod kay mga Hudiyo mi salikway man kaniya si Ginoong Jesucristo, mi postpone sa maong gingharian. See, in the middle of Matthew, sa taliwa gyud na dapita sa libro ni Mateo, ang atong Ginoong Jesucristo miusab sa iyang tunada. He changed his tone. He started to talk about the church. So good na siya. Hinumdumi nga ang divine dynasty, isingit na po nato ni duha. Prototype nga iya sa atong Ginoong Jesucristo o operational alang kanatong mga magtutuo ni ining katuigan simbahan. Also remember, ayaw usab kalimti katong provision sa Dios nga napuno ka mga pamaagi sa pagsulbad sa mga sulran. The 10 problem-solving devices. Operation RFFG, DPI-HPO. Ato na nag-iingon niya na nga memory aid, rebound, feeling of the Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness or sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and occupation with Christ. Si Ginoong Jesucristo, okay, did not need sa rebound tungod kay He was permanently inside the prototype divine sphere. So wa siya manginahanglan sa rebound. Ug bahin usab sa occupation with Christ, ang atong pagkaokupado ni Jesucristo, this was not useful to the Lord Jesus Christ. Nga naman, He Himself was perfect. Sabot? Okay. So, karon, atong hinumduman kanunay, kining doktrina sa hypostatic union. O hinumdumi pod katong doktrina sa kenosis. Okay? Okay. Di sa tamo tandog kaayo niya na. Episo 5, versikulo 1. Unsay gisulti? Be imitators of God. Magmainawaton kamo sa Dios. Now, tinawod nga kita mga magtutuo, nagatubang kanunay sa atong kabubuton. Gusto?
We believers always face volition. 24/7, 365. You see, ako naman ning sigig. Malmal kanimo nga all of life is decision making. Tanan. Besag unsay mong buhaton. Nanginahanglan si mong desisyon. We can decide either to be spiritual or to be carnal. Nagagad lagyod sa imong kabubuton. No na. Kung ito nag-iingo sa mga katigwangan na to, sa mga Visayan speaking mga places, dihas Pilipinas nga, kung na ay metabo nimo sa imong kinabuhi, ingnon kadayon sa mga katigwangan, tinuyuan mas imong buot. You see? Di ba? Okay, di ginawa na ako makalimta na. Mao ginaya akong nakatunan sa akong ginikanan nga. Na gani kapakyasan ginta nga dangatan sa itong pag kinabuhi at ang panginabuhi mo dayon na sila tinuyuan sa imong buot. You see? So kita mga magtuto, nagatubang kita nining volition. Mao lagi nang doktrina nga atong silsil niya kanimo, the doctrine of volitional responsibility. Kay ang ato kong kabubuton, doon naman ko'y duha ka bahin. Review gihapon Ang atong kabubuton, doon na duha ka bahin. Two poles. The negative pole ug ang positive pole. Ang negatibo nga bahin, mo na mo ingon og di ko. Apan ang positibong bahin, mo na nag-ingog, musugot ko. You see? So matagutling sa itong kinabuhi, nagatubang ta. Dining kabuton. Bisan ka sa pagbangon na to, pagmata na to sa buntag. Sugod na dayo naglihok na itong kabubuton. Initimbakwas na to sa katre, mo ingon dayo. Ang bulisyon, karon kinitimbakawas ka man. Sa man, manghilamos ka ba o di? See? Human ka manghilamos. Sa isunod. Karon mamahaw ka. Nya, inigpamahaw na nimo. O kadang imong kabubuton, mangutanan po. Unsa man, mamahaw ka o di? Sige, glihok yun. Imong kabubuton. Nya, nagatangka, nakadihan sa imong lamisa, nanantanang pagkaon diha. May dayo yung kabubuton. Karon, imo ba ng kanon o di? Inig-ingkib na nimo, inig-usap na nimo. Mungutan na po itong imong kabubuton. Unsa man, imo ba ng usapon o di? Human na, imo ba ng tunlon o di? Tanan, isi mo na kung iyon nimo. All of life is decision making. Nagatubang kita nining kabubuton. Matagutling sa itong kinabuhi. Kitara ang manubag sa unsay atong gihimong desisyon pinagi niya na. We can decide, muna, nga kitang mga magtotoo, we can decide either to be spiritual or carnal. You see? Nakita karon nga mga magtotoo, niya naman ta na himutang sa post-canon era. Humana. Ang Biblia na humana. Post-canon era. Before, this was the pre-canon era. So, wa pa makumplito ang Biblia. Gusto? Now, tood, niya nasabot na itong singit na po nga. Hinumdumi katong tulo ka royal titles ni Ginoong Hesukristo. Unsa man tong tulo ka rianong mga titulo. Una nini, Son of God, anak sa Dios. Ikaduha, Son of David, anak ni David. Ikatulo, Hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo, King of Kings and Lord of Lords. That's why kita nga mga magtutuo ni katuigan sa simbahan, mga sakop na kita sa harianong panimalay sa Dios. Ngano man, tungod kay we are
the Lord Jesus Christ subjects sa iyang gingharian. Naamanggoy mga idili-ulipon ang mga ginsakupan sa maong gingharian. So kita, mga sakop sa rianong panimalay sa Diyos because we are the Lord Jesus Christ subjects in His kingdom. So, kanus amang gyud mahuman kining great power experiment of the hypostatic union. Kanusa? Ako kang pangutanon. Kanusa mahuman kining great power experiment of the hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Tubag, this will terminate at our Lord's resurrection. Inig atong pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Nahuman atong great power experiment. The great power experiment of the church age. Kanusa ang mahuman? Inig ka kanang banhaw sa simbahan. So, akong balikon, the great power experiment of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ will terminate at our Lord's resurrection, while ang atong great power experiment of the church age will terminate at the church rapture. Naitabo na ba na? Wapa may tabo ang rapture. Paminaw. Ang gahom sa Diyos can only be learned through the study of Bible doctrine. Sil-sil gina, iswat ginagmahimo. Diya sa imong notebook o diya sa imong iPad. The power of God can only be learned through the study of the Word of God. Diyara. Wailaing tinubdan nga makuha ni mo ng maong pagtulunan. Wala. Dihara yun. Sa imong pagpadayon sa pagtuon, malahutayon, makugihon, masigihon, malahutayon. Gina kung kanunay balik-balik hatag og emphasis kining pagkamalahutayon. Now, kinsay nagakontrol, nagadumala sa kasaysayan? Tubag si Ginoong Jesucristo. Our Lord Jesus Christ is the one controlling history. Okay? Barugin na. Kay prinsipyo ka na sa pulong sa Diyos. Ang imong kinabuhi, kinuptan ni Ginoong Jesucristo karon nga ikaw anak na sa Diyos. Sabot? Kinuptan ang imong kinabuhi. Your life is held by the Lord Jesus Christ. Nga ikaw karon anak na sa Diyos. Sakop ka na sa harianong panimalay sa Diyos. Lain ka na, you are set apart. You are a new species. Bago ka ng binuhat. You no longer are under the law. Wala. Di ka na ubos sa balaod ni Moises. Wala na. So, ayaw sulti, ayaw ingon nga. Well, it's okay as long as I follow the Ten Commandments. I don't need salvation. Ayaw sulti niya. Kaya niya, imo pag yung dugang ingon, I believe I can be saved by following the Ten Commandments and I am a good person. Sayop. Kinasayupan nga naman. Ibaw ka nga nung sayop na. Tungod sa Episo 2, 8 ug 9. Sa ito isulti niya na. We have been saved by grace through faith. Pagtuo. Not, balik ka na gutong mga bersikulo. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, tuod, ang mga Hudiyo, ang Israel niadtong panahon nila, dinha sila gitawag og specialized priesthood. Gumikan sa tribo sa mga Levitico o Leviticanon, tribe of Levites. O mo kadto ang Israel.
Di na sila specialized priesthood. Apan karon sa katuigan sa simbahan, the church has universal priesthood. Universal. In the church age, ikaw mo pari o kanang saserdote. In the church age, mao kita mga magtutuo. All believers are priests. Mao nang gitawag ta nga believer priests. In the Old Testament, ang mga saserdote sa Israel were of the Levitical tribe of Levi. Apan din sa atong katuigan simbahan, all believers are priests. Kitang tanan mga kanang magtutuo saserdote, believer priests. So, di ba in the church age, all believers are priests. In the Old Testament, Israel's priests were of the Levitical tribo ni Levi. Now, in the Old Testament, ang plano sa Diyos, kitawag ka ito ritual. Di ba In the Old Testament, ritual plan of God. Mo nitawag sa plano sa Diyos. Kay nagatutok pa man sila kanang padungsunahan. Okay? Meaning, they looked forward to the cross. Kita, niining bagong katuigan, bagong bagong saad, protocol plan of God na ang pangalan sa plano sa Diyos. Kung malikaw na, in the Old Testament, the plan of God was called ritual plan of God because they look forward to the cross. Karon, ining atong New Testament age, ang tawag sa plano sa Diyos, protocol na. Protocol plan of God. Now, we look backward to the cross by faith. Now, karon, ang atong, unsa tawag sa atong plano sa Diyos, protocol. Unsa may buta sa butog protocol? What is protocol? Well, tubag, it is rules. Mga sumbanan, nag-una nga sundunon. Gusto? Correct me if I'm wrong with my Visayan. Okay? Now, both Israel and church are elected. Di ba niya? Pinili ang mga Hudiyo o ang simbahan. Now, unsa may buta sa by election? What do we mean by election? Now, if you were a Jew, you are elected. Racial species ang buta sa niya na racial. Mga kaliwatan ba? If you are a believer, you are elected. Kaya you are related to a new species, new creature. Sabot? Mo na diferensya between Israel and the church. Ang mga Hudiyo, elected. Ang simbahan, elected. So mo na but pasabot election. Sa kadtong mga Hudiyo, they were elected. Racial species. Kadtong pagka-elected nila. Apan kitang mga magtutuo nining katuigan sa simbahan na elected kita related to a new species, new creature. Mao na ang diferensya tali sa Israel ug sa simbahan. But the Jews are the chosen people. That's forever. Hangtod na. Di na mausab nga ang mga Hudiyo mga piniling katauhan sa Diyos. Okay? Chosen people. But when we talk about election, the election now is true in the church. Election of new species, the church, ang simbahan. So we can see how fabulous and amazing kining great power experiment that God is providing us in the church age. You see? Abi nimo, it was the great power experiment that our Lord Jesus Christ
was able to reach his goal, to fulfill God the Father's plan for his life. Moto'y nakapa kanang nakapahimong nakakabot si Ginoong Kristo sa iyang tumong, his objective, his goal, to fulfill God the Father's plan alang sa iyang kinabuhi. Sa dihang nabanhaw ang atong Ginoong Kristo, kunya misaka sa langit, kung milingkod na stong kamot samahan, he left, paminaw, iyang gibilin kining great power experiment nganhi sa simbahan. Kita man ang simbahan. Kamingon ko nganhi. He left the great power experiment to the church. At the same time, misad siya nga iyang ipadala ang balang Espiritu Santo down to us, church age believers. Ito man niya. Iyang ipadala ang balaang Espiritu Santo nga magatundo ka nato sa tanang kamatuoran. O the very power that resurrected our Lord Jesus Christ is the same power nga mao'y resurrect the church. Mao'y resurrect. Mao'y panglingkawas na nato. Okay? Between the resurrection, by the way, kining ako malikon to ang punto, the very power that resurrected our Lord Jesus Christ, mauni gihapon ang samang gahom nga kanang resurrect sa simbahan during the rapture. Sa panahon sa kanang pagsakgaw. Okay? Between the resurrection ni Ginoong Kristo ug ang resurrection sa simbahan, mao kini ang the greatest power in the whole universe. You see? Kaya diha nagalihok ang omnipotence of God the Father, omnipotence of God the Son, and the omnipotence of God the Holy Spirit. You see? Mao ni nagabanhaw kang Ginoong Kristo ug mao mo banhaw sa simbahan. Ug mao kini gitawag nato labing maynungdanon kining gahuma sa tibuok nga universo. Kung balikon, I repeat, in the Old Testament, ang plano sa Diyos gitawag og ritual plan of God. Apan in the New Testament, ang plano sa Diyos gitawag na og protocol. Sabot? So akong balikon na pod, unsay boto sabot sa protocol? Well, the answer is, it is standard rules. Namo na. Ang tinuod yung definitions protocol, a right thing done in the wrong way is wrong. A wrong thing done in the wrong way is wrong. A right thing done in the wrong way is wrong. A wrong thing done in the right way is wrong. Only a right thing done in the right way is right. Mo ni scriptures protocol. Sabot? So, di nila muna kita ko to paghisgot nini atong hisgutan ugma bahin sa eleksyon. So yung sipyat sa pagsunod nini. Buwahan na po kay makutlo ng mga pagtulunan nga imong ikadugang diha sa napundong ng mga kamaturan diha sa imong kalag in the inner sanctum of your soul so you can use them in your daily life, spiritual life. Magampo ta. Bala na mong nga Diyos, salamat sa imong paglamdag na mo sa dugang pang mga kamaturan. Bahin ini great power experiment kami nung danon pagayo na among makatunan. Aron kami makapadayon gayon sa pagsibog sa unahan. Ingon nga imong mga anak. Salamat ning pribilehiyo kay gayunan, grasya kining tanan. Bani kami sa among pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami
pagbalik ugma dinhi niining among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong. Panalangini kining mga pulong nga among nakatunan nga mahimong ta kining panalangin kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.